Birahe! Lala, kasi ito, nahulog. Ano to? What's up, people? Ang next stop, Mapit na. Pag-asawa na pasagdanan. Batong ka ba? Alright, good day people. Welcome to Bitok Bitok University. Kumusta mo mga students? Sa tanan mga nag-greet sa akong birthday yesterday because today is August 2 sa akong pag-record ani. Thank you very much sa inyong greeting sa inyong tanan mga followers na ako. Thank you very much. Medyo sorry na karon pa ako naka-edit kaya medyo na busy na ako sa ipakita sa inyo ha ang among birthday climb kauban ng akong Urahik Mountaineering Group. Ang tawag ato nga bukid Mount Impantao. Yeah, Mount Impantao. Para sa kuha murag minor climb siya. Tapos bisa sa kalugar, tapos nag-travel sa may Cagayan de Oro, padulong sa among paboritong kananan diya sa may Sumilaw. Penales RM and Eatery. Wala, unay piminti na mo unungan rin mga on me. Okay, come on baby. Gusto man spot ko. Sisiri ko sa yung cellphone. Alright. Nami diri sa kani. Saan na pinili? Impalutaw. Impalutaw. So amo mga sakyan andiri na mo ipambilin. First time ni Juan ni Rico nga muuban. Mo nang iyang outfit karon panganto og limkit kay mall. Wala dala tent, wala dalag plato. Matulog may magtanaw sa namo. Ang babae nga nanay phobia sa pick up. Ang inyong mga bag ha. Itago tayo ng bag. Ang naibag o nga bag. So nawala. Muna siya nawala ng bag. So nasi bag nga bag. So yun daw na igakos-gakuso nantod. Paala na. Pwede na mawala. So bila na may parking na mo diri. So kompleto ang among mga Urahik girls. Uy, kulang uy. Ay wala di si Maria. Kay si Maria man sa ako panggingong wa pa mo nakabalo sa update, nakauyab naman so di na kay siya ganaw outdoor activities. Ang iyang ganahan mga indoor activities. So kanina sa silga. Kita mag-climb na isa matuog mall may gala. Brad, buligid ba? Ibuligid basta bago pa, Brad. So girls, kamo na ibala siya girls ha. Tatanan lalaki nga mo diri mo agi kay kapilip. So ang mga paddle. Alright, we're good to go. Salamat. Kamo na siya ibala na ma'am. We'll be back tomorrow. Panyero, katong bago pa Panyero, unsa gyud buhaton sa taas Panyero? Nabatay ritual gyud. Naman, gyud. Surprise na lang. Surprise na lang. Surprise, Pero surprise. amo lang hangyo, prepare yourself for all the surprises. Nakoy nalimtan, balik sa ako. Ang last ba katong tulo wala ni survive. Tulo wala ni survive. Mag-pray tagdo dayon natong sibat. Unsa ni hirap or sarap gyapon eh? Ana. Kami kay tubig basta dirigikan. Napa. So sino mga feeling nga bago? Mas mahalo na iyak kay ni si Nina. Wow! May jacket yung bladder. Mambuto tanan na sa sulod. Mga bag mga kan. So nami kauban nga sa wakas gyuban na gina yung partner. Nases, tago na to sa pangalan Chef Phils. Mani siya nga babayang ginaingon sa Mount Apo nga gamingaon siya. Lahira gyud daw kung wala siya gina. Sa karon yan nagyang giuban. Nases. Wala, parang mga Ninja Turtles. Wala, mga Ninja Turtles.
Mga pila ka oras na Bing? 2 to 3 hours. 2 to 3 hours na to sa peak. Katungaan na shaded ta kay ilawom ta sa lasang. Muna gituyo na tong hapon kay para pagka late in the afternoon na bugnaw na ihat ang maabot sa open area. Tapos gituyo pod nga alas 2 kay estimate na nato na nga sunset na nata lastado na ta. And then hayag makaluto ta prepare for the dinner and the fellowship later on. Alright? Dool ra, mga wara mag-kilometer ang tulo ka waterfalls. So bilhin na to ang bag, then pag humanaw pool shopping, mabasa-basa man tarig to, tiwason na to basa-basa diri sa swimming pool. Basa-basa. Then Yummy. mag-lunch, nagpa-adobo na tagmanok o halas. Dito ko sila. Halas ra kay may nadagpan. Lord, musa kami karon sa Mount in Pantaw, so by diniining man-made forest. This is around 2,000 forest nga minugna sa tao. Auban sa imong pagpanalangin. Lord, himuasa sa dunta kami nga makamugna pug sa sama niini nga kami mahiligon man sa pag-enjoy sa kinayahan. Matagaan pud unta na mo gigayon ang pagpatabang sa pagpalambo niini pinaagi sa pagtanom o uban pang mga buhat nga makapalambo sa kinayahan. Sa Lord, kay tanan among gisalamatan o tugyan kanimo sa ngalan ni Kristo na among Ginoo. Amen. Amen. Anak ng Espiritu Santo. Happy birthday, Karen. Dito sa taas. Ikaw na ni. Ano ni? Tulong sa kumbag ni. Tulong sa kumbag. Dirahe. Wala. Kasi ito, naulog. Ang radyo. Ang radyo. Damay. Ato dia. Birthday girl. Yes. Ayo. Hello. Wala pa may Kana yung bukid bito. Magkadul tanawon, magkalayo. You're here. Miya man ka. Paspas sa kay. The face of the Lord. Okay! Grabe! Wow, barawa lang siya may tabo. Di ako marang malipong.
Ano niya, magkapil lang dito. Gamay nga ako na yun. Good day, people! Gabi energy, my God. Dami na mo naka-plaster na, may. Yay! Yay! Plaster na! Ruby at the back. Wow. Naka-set up na mong kitchen with chef Phils. Ay, si Dudes manining gababag. Baby Rai Rai. Si Rancel. Sakto lang ang weather. Among pagsaka mga 2 hours. Ano? Mga 2 hours lang. Rico, bud. Loy ka niya may sakauban kay naka first timer. Ganina pagparoon mo dre medyo ulan. Pagsaka na mo ulan-ulan. Panyero. Panyero, kape! Kape. Ang tawag ni Mount Impantaw. Mount Impantaw? Impantaw, yan. Pantawan. Na ba dito sa Pikas Impantaw to. Nay dito gamay ra Impantaw 1/2. Sa Atbang, unsa na sa Atbang? Manang kibuwa. Kibuwa ang nasa Atbang. Yakatan dito sa ubos. Sa Ubos. Sa Paminahawa. Paminahawa. Kasi Paminahawa dia. Panyero. Naigatent na. So nice ang weather, buti na lang, thank you Lord. And buti nang wakay ni init. So okay ra pa namang paganhi. So rest. This is my birthday climb. Lahi ra gyud. Wow! Hi KM. Chantilly! Si para na? Sis daw na? Chantilly bars. Unsay spelling sa Chantilly? Ako na kay para maikot sa tuta. Basta bars. Inihap lang ni. Per ano lang ni? Kasi nag sorry. Kami dua mo dua. Giwan ha para bahin-bahin. Thank you. Diri sa magbukid ka dapat nga na inihap gyud may gala. Medyo pingis. Ito mag-blow ang birthday. Pero Nasulod sa kuan. Yummy. Chop. Tapos sila lang sila mga photography. Wala na ako nagipalong. Wala la prenup. Ses? So inihap. Oh, diri inihap pergota diri. Basta naka sa taas. 16 tanan. Inihap ang karne. So diri sa bukid inihap gyud ang gutad may gala. Ingon din tong, Dawbi, ang bayot asagikan. Kanang bayot, mao na sang bukog nga nagkalapok. Oh, kato nga jog, hatog ka na to. Sa Udong alami. udong alami. Di na plastic nga udong, di na plastic. Pansit man gud ni. Ulang cabbage. Wala, nangita pag cabbage. Dagay basura diri, cabbage. Garbage. Kadaghan na ba ikaw saban lo?